15 ka mga motorsiklo ang gitugyan sa Police Regional Office 7 ngadto sa Cebu City Police Office. Kabahin kini sa pagpasayon sa pagtubag sa kapolisan sa mga alarma nga posibleng mahitabo ilabi na sa nagsingabot nga piniliay. Gamiton ang mga motorsiklo isip kabahin sa Tactical Motorcycle Riding Unit kon TMRU nga sakyan sa mga specially trained patrol officers. Gitinguha usab nga mapalambo pa ang kaluwasan ug seguridad sa katawhan ilabi na sa pagukod sa mga sospek sa krimen nga mogamit og motorsiklo. Si Police Brigadier General Redrico Maranan, direktor sa PRO7, ang mitugyan ni ini ngadto sa CCPO ug gidawat usab ni Police Colonel Enrico Figueroa, ang City Director sa CCPO. Samtang gikatakdang muhatag usab ang Cebu City LGU ug 20 ka mga motorbike nga magamit sa kapulisan sa bike patrol. Ang ating program na SMART SMART stands for Special Motorcycle Assistance and Reaction Team. Ito yung ating unit na binuo aligned with the mobility that will be donated by our local government unit.